Nang butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Bisang kalibutan, mahanaw sa laman. Ang magpabilin ang pulong mo, dili mausap ang saad mo. Nga ako dadon sa trono mo, ang pulong mo kahayag ko. Sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Labang sa tanang butang, ang pulong mo gamhana. Nagtudlo sa tanan, katawhan mo giandam. Wanay laing gabayan pa, ang Biblia kumpleto na. Nga akong buhing giya, ang pulong mo kahayag ko. Sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalabaw tanim mo, Jesus. Way makatupong sa ngalan mo, Diyos. Kay ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalabaw tanim mo, Jesus. Way makatupong sa ngalan mo, Diyos. Kay ang pulong mo kinabuhi ko. Kay ang pulong mo kinabuhi ko. Samtang nag-inusara, nag-relax-relax sa banagsan, may paibasag Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw siki ang alaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa ilat sa kailaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo.
Daghang mga higayon sa pulong katibadlong, kay dili ka kaikyas sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon. Ayaw siki ang alaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pailan sa kailaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Tanang binuhatan, dayag ug gitago-taguan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw siki ang alaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pailan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ayaw siki ang alaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pailan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Unsay mga butang nga imong giampingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nagkapuliki, bisan unsa kakadato tanan imong rangyaan, yutag balay og salapi iniawayan lang. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay baton na aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka nga ang gabuhat mo. Duha ka dapit kiandam niya, langit ug impierno. Papilion ka niya og ang binuhatan mo. Maoy mo saksi kung asa ka, samtang buhi ka pa. Langit maoy pilia, samtang buhi ka pa. Langit siguro samtang adlawan pa, makapili pa kita. Biblia basahan, mga wali paminawa, gamita ang tanan, kay Biblia baya matuman. Tanang binuhatan mo, gandihan sa Ginoo. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay baton na aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka nga ang gabuhat mo. Duha ka dapit kiandam niya, langit ug impierno. Papilion ka niya og ang binuhatan mo. Maoy mo saksi kung asa ka, samtang buhi ka pa. Langit
si tatay dugay naspak. Apan kinabuhi wala gyud mabago. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang tanang. Pastor, tambagi sa Biblia, hala basahi pa aron mahigmata. Ang Kristohano nakatulog pa. Pastor, kami kaloy-a, ayawin taon kami iga, kay kon amo pang magmanta. Magsimba-simba kami panagsa. Nganong inyo kong hadlokon, individual baya ang salvation. Kay kung dili ko kamo badlongon, sa impyerno kamo pagsunugon. Si tatay si nanay dugay naspagtuo. Apan kinabuhi wala gyud mabago. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil magkuti. Sila ang karnero nga gikoto, na nag-as ang sungay lakip ang balhibo. Sa simbaway gana, sa ampo naluya, kay gilintuan lagi sa dagkong problema. Oh pastor, tambagi sa Biblia gyud walihi pa aron mahigmata. Ang Kristohano nakatulog pa. Pastor, kami kaloy-a, ayawin taon kami iga, kay kon amo pang makuwanta. Magsimba-simba kami panagsa. Kanong inyo kong hadlokon, individual baya ang salvation. Kay kung dili ko kamo badlongon, sa impyerno kamo paglitsonon. Kay kung dili ko kamo badlongon, sa impyerno kamo pagsunugon. Nindot kayo mga kaigsuonan nga modawat tag rebuke, modawat tag badlong, modawat tag sa pagsaway. Kay diha ta magkakat-on. Pero unsa may mga gikinahanglan aron makadawat ta. Ang kasagaran mga kaigsuonan nga makadawat og badlong og rebuke, katuropong mga taong way laing gisaligan. Walay laing gisaligan gawas lamang sa Dios. Sa ato nga panaguban mga kaigsuonan, ato ning ablihan og sugdan sa mga pag-ampo, pagpasalamat ngadto sa tumboy nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga mo'y nagatiman sa matagusa nga misalig mituog kanimo. Dios nga kanunay nagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa mga tao nga nagkinabuhi sa imo mga pulong wala gyud nimo pakyasa. Mga tao nga mingsunod sa imo mga pamaagi, mga katawhan nga wala gayod maluya sa pagbuhat sa imuhang mga mensahe. Ugan, salamat Lord nga padayon kang naghatag og pabor, panalangin ngadto sa matagusa nga matinud-anon sa pagkinabuhi sa imo mga mensahe. Sa amo karon nga panag-uban amahan, panalanginin na usab kami sa imo mga pulong. Panalanginin na usab kami samtang kami mag-uban nga maminaw sa imo mga mensahe. Dunay makabatog kaayuhan, kabag-uhang kausaban, ug dunay makabatog kahalam kahibalog gikan kanimo pinasahing dihog nga amoy gikinahanglan sa matagusa. Salamat Lord nga imo usab nga ipasinati sa among panaguban karon. Amo kang gi-welcome mo Dios sa among panaguban. That the Holy Spirit magapamuhat sa matagusa nga mahimong andam ug madiniwato na among kasing-kasing sa imong mga mensahe. Salamat Lord nga imong gikuha ug gitangtang ang kagahi sa matag kasing-kasing. Hinuon imo kining gipahumog sama sa tabunog nga yuta nga madinawaton og mamunga og tag 30 sa 60 og dunay mamungag 100 nga dili gayod mabalaka, dili gayod magduha-duha sa pagkinabuhi sa imo mga pulong.
Padayon nimong i-bless sa matagusa. In Jesus name, amen. Okay, amen. Maayong gabi, maayong nga pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Uban sa ato ang mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa pinaagi sa atong FM station 101.3. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Brother Moses Cardente o ni Brad Pedro Arsula. Maayong gabi, maayong pagpaminaw sa tanang mga Tamayo, Dinoyo, De Villeras family. Maayong gabi, maayong nga pagpaminaw. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin sa matagusa sa ato karong nga panaguban. Maingon man sa ato mga kigsunan nga muripli niining mao nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ako nagatuo nga padayon ang Dios magauban kaninyo. Padayon ang Dios nga magapamuhat sa inyohang kinabuhi labos sa tanan. Tagbuon og panalanginan mo sa Ginoo. Usas mga gisaad sa Ginoo aron ang panalangin mo abot og ang pagtagbo kanunay masinatian ang pagkinabuhing matinud-anon sibo gayud sa iyang pamaagi dili gid kana mapakyas. Og dili gayud nato hikawan ang atong kaugalingon sa pagkinabuhi diha sa mga mensahe sa Ginoo. Ato gayong pangayoon sa Ginoo nga tagaan tani kusog kadasig kalipay sa pag-apply sa mga pamaagi kay dili gid na mapakyas ang iyang mga saad. Mayong gabi, mayong pakiguban, dalaygon ng Dios mga panalangin sa tanan ni Rosia Chin og Pops Gilon og Christopher Danao, si Arman Nunez. Mayong gabi, watching from Kalinan, Davao City. Si Sus Sasi Kundi, mayong gabi pastor, mayong gabi. Sa tanan nga nagami message na diri sa ato ang programa, ako raning balikan og basa mga kigsunan ato sang unahon paghisgot ang pulong sa atong buhi nga Dios. Nga diin mabasa mga kigsunan sa gipadayag. Gipadayag nanata sa kapitulo 3. Gipadayag kapitulo 3 og ang ato rong pagahisgutan mga kigsunan ang simbahan sa Philadelphia. O ako kamong hangyoon sa pag-abli sa inyong Biblia, ablihe diha sa kapitulo 3 o pangita ang bersikulo 7 hangtod sa 13 aron magdungan ta sa pagbasa sa mga pulong sa Ginoo. Ang mensahe alang sa Philadelphia. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Philadelphia. Kini ang mensahe nga giingon sa balaan ug matuod nga nagkupot sa Yahweh ni David. Walay makasira sa iyang ablihan ug walay makaabli sa iyang sirad-an. Nasayod ako sa imong binuhatan ug may diyutay kang gahom. Gituman mo ang akong pagtulon-an ug wala mo ako ilimod. Tanawa giablihan ko alang kanimo ang usa ka pultahan ug walay makasira niini. Kanang mga sakop sa pundok ni Satanas nga nagpaka-Hudyo, mga bakakon, paduolon ko sila kanimo. Aron paludhon og payukbuon kanimo aron sila mahibalo nga gihigugma ko ikaw. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. Muanha ako dayon banday nga dili maunsa kanang imuhang gihuptan aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Ang makadaog himuon kong haligi sa templo sa akong Dios og magpabilin gayud siya niini. Isulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios o ang ngalan sa syudad sa akong Dios nga mao ang bag-ong Jerusalem nga manaog sa langit gikan sa akong Dios. Isulat ko usab kaniya ang bag-ong kong ngalan. Busa kung may dalonggan ka, pamati ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga simbahan. Ang ikaunom nga simbahan sa 7 ka simbahan dihas gipadayag mauning Philadelphia. Sa atong gibasa, wala ta makadungog ni makabasa og pulong nga gisaway kining maong simbahan. Tungod kay walay nakit-ang nga salawayon ang Dios. Walay nakit-an ang Dios nga salawayon ang Philadelphia. Gikan sa iyang pag-alagad sa Dios, sa iyang pagsunod ug pagkinabuhi, padayon siyang naningkamot. Padayon siya nga nagsunod bisan kon pipila lang ka mga
kanang iyang nakatunan. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan kining diyutay gahom. Ang ingon dinhi nga nasayod ako sa imong binuhatan og nga may diyutay kang gahom. Gituman mo ang akong pagtulunan og wala mo ako ilimod. Kanang may diyutay kang gahom, pwede siya na nga imo siyang makit-an nga kana bitang wala kay laing gisaligan. Wala kay laing nakatunan. Gawas lamang sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kaya giklaro dinhi mga pagtulunan. Gituman niya ang mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Pero dili sa inana kamalamon ang gipakita sa tao or katawhan sa Philadelphia. Ang gahom nga gisgutan dinhi pulong sa Dios. Wala sa ilaing gisiligan gawas lamang sa mensahe sa Ginoo. Wala sa ilaing gitinguha gawas lamang sa pagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Ginoong Hesus. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan nagsaysay mahitungod sa mayong balita. Ang mayong balita gisugilo ni Apostol Pablo nga kini gahom sa Dios. Diha sa Roma 1:16. Si Apostol Pablo mingon, dili ko ikaulaw kining maayong balita. Kay mao kini ang gahom sa Dios. Alang sa pagluwas sa mga Hudyo, maingon man sa mga dili Hudyo. Ang mga tao mapahudyo ug mga dili Hudyo maluwas pinaagi sa mayong balita. Ang giklaro dinhi mga kaigsuonan, ang simbahan sa Philadelphia wa sa ilaing mga nakatunan, dili sa inana kadaghan og nahibaluan mahitungod sa mga pulong sa kalibutan. Ang gipakita dinhi nagkinabuhi sa mga pagtulunan sa atong Ginoo. Ang tao nga nagkinabuhi sa pagtulunan sa Ginoo, sigurado gyud nang nasayod sa mga pagtulunan sa Ginoo. Nasayod gyud siya sa pagtulunan sa atong Ginoo Kristo. Kung ang tao nasayod, naara niya ang desisyon. Kung ang iyang nasayran, iya bang ikinabuhi. Kung ang iyahang nasayran, iya bang i-apply or dili. Si Jesus dunay mensahe o sambingay na ang taong nakadungog sa pulong sa Dios apan dili magbuhat sama sa taong buang-buang. Nga nagtukod og balay ilalom sa balas, sa dihang minbundak ang ulan, mibanlas ang baha, nawagtang ang balay. Pero ang tao nga naminaw sa pulong sa Dios og nagbuhat og nagkinabuhi sa mensahe o pamaagi sama sa taong malamon. Ang simbahan sa Philadelphia mga kaigsuonan, gamay ra kay siyang kung moingon ta nga diyutay, gamay ra gyud. Ang iyahang nakatunan maayong balita og ang mga pagtulunan ni Jesus. Dili kay siya haniti sa mga balaod o uban pang mga doktrina nga wala nay labot sa kaluwasan nga iyang gikinahanglan og mga requirements aron siya makasulod og langit. Daghang kayo mga tao, mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan nga about theology, grabe kayo sila kana bitaw tag-as og kaalam. Ang uban tungod sa kadaghan ng kaayong mga gipang-eskwelahan, mga Christology, unsa pag yun na diha about sa history about church, sa tanan nga mga subject nga naghisgot sa kinabuhi sa pagtuo. Daghan kayo mga tao nga nagbalik-balik nag-eskwela sa nagkalain nga mga eskwelahan, pero ang kinabuhi simang. Puno sila sa pulong sa Ginoo, puno sila sa mga pulong nga sa kalibutan, or either grabe ang ilahang mensahe may tungod, grabe kadaghan ang ilahang nakatunan sa mga pulong nga naa sa Biblia, pero wala makaplagi ang Dios
sa ilang mga buhat. Mao na nga kasagaran nga mga tao nga tag-as og mga nakatunan, ang imong makit-an puro na lang pakigtigi, puro na lang kana bitawng pangatarungan sa klaro nga pag-istorya. Dili sila makalikay sa debate, kanunay silang makigdebate even sa social media. Ang Philadelphia, diutay ra gyud, gamay ra gyud ang ihang gahom. Buti pasabot, gamay ra ang iyang nakatunan. Pero ang maayong balita ug ang pagtulunan ni Jesus, sigurado gyud nga ihang nakatunan kay gikinabuhi man ang mga pagtulunan. Miingon din nga diutay kagahom, may diutay kang gahom, gituman mo ang akong pagtulunan ug wala mo ako ilimod. Kana bitawng sa panahon nga naay mga tentasyon, gibarugan niya nga sumusunod siya ni Jesus. Gibarugan niya nga magtotoo gyud siya, bisan asa siya. Wa makaagiman siya og mga pagsulay, mga tentasyon, barugan gyud niya. Dili gyud niya ikaulaw nga Kristohanon siya. Kumbaga, gibayaw o giisa, giwarawara niya ang ngalan sa atong Ginoong Hesus. Bisan inana ang iyahang kanabitawng kahibalo nga nakatunan. Ang ato rong utingkayon sa ato ang pagpakiguban mga kaigsuonan, kay kining Philadelphia mga igsuon, imong makit-an nga wala gyoy ikasaway ang Dios. Kanunay nagtuman siya sa pulong sa Dios ug wala siya magdumili sa mga buluhaton nga para sa Dios. Wala siya gipili. Ang tambag nindot kay ang tambag mga kaigsuonan. Ingon din mga kaigsuonan, muanha ako dayon bantay nga dili maunsa ka ng imuhang gihuptan, aron walay makailog sa imuhang korona sa kadaugan. Ang makadaog himuon kong haligi sa templo sa akong Dios o magpabilin gayud siya niini. Isulat ko kaniya, adiha kaniya ang ngalan sa akong Dios o ang ngalan sa syudad sa akong Dios nga maong bagong Jerusalem. Ang tambag dinhi mga kaigsuonan, kinahanglan magbantay. Og walay lain nga pamaagi aron makabantay ta. Ang insaktong doktrina o eksaktong pagtulunan ni Ginoong Hesukristo. Kay maura man gyunay hinigiban para makapadayon ka sa tinuod nga pagpangalagad sama sa simbahan sa Philadelphia. Nya daghan nindot kay ang saad sa atong Ginoong Hesukristo. Nindot kayo ang iyang mga saad o klaro kayo ang mga pamaagi nga gikinahanglan i-apply gyud sa mga tao nga mao ang mga sama sa Philadelphia. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, kung unsaon aron may sama ta sa Philadelphia. Kay ang simbahan mga kaigsuonan sa Philadelphia mao ang usa ka simbahan nga wala gyud tay makit-an nga mensahe nga nasuko ang Dios. Wala tay mabasa nga gisaway sila sa Dios. Kumbaga nalipay ang Dios nga nakakita sa mga tao nga sama sa Philadelphia. Nagampo ko nga kitang tanan mga kaigsuonan mahisama sa Philadelphia. Unya ako ra ni nga pasudlan o sa kadali mga kaigsuonan o gato ang kuan kay naa ko'y ablihan kay nilakaw ko akong pamilya. Ako sa ni nga ipasudlan o sa ato ang kanta. Kay ako sang ablihan
Hmm. Ako asang ablihan no niya mubalik lang ko kadali. Sige, kare lang ato ang compose nga kuan para dili tama. Kuan. Ako sa nga tan-aw na. Unsay mga butang na imong inampingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nagkabuliki, bisan unsa takadato tanan mo rangyaan, yutag balay og sa labi iniawayan lang. So balik ta mga kaigsuonan ni uli sila kay kuan kanang kusog dai kunong kilat niya di man gud nako makitaan kay naman ko sa sod mo nang nahingawa pud sila sa to ang transmitter kay lisod na pud unya kung masunog tungod sa kilat. Ako rang gi-off ang ato ang radio for safety sa ato ang transmitter. Muna nga salamat po tas Ginoo bisan kung layo tong ilang gilaktan ilahang giadtuan nang niingkamot pud sila nga makaabot diri ani mo nang nanuktok kay nang lakman pug ko. Muna nga ako sang giablihan. O sige padayon ta no. Padayon ta sa ato ang gihisgutan nga kanang mensahe mahitungod sa Philadelphia. Diha giklaro mga kaigsuonan nga dunay mga butang nga nakita sa Dios sa kinabuhi sa mga tawo sama sa Philadelphia. Gidahig sa Ginoo ang pipila or even sa ubang mga simbahan. So unsas mga atong tukion mga kaigsuonan kanang unsaon aron mahisama sa Philadelphia. Nganong nangandoy man ta, nganong kinahanglan man pangandoyon nga mahisama tas Philadelphia. Una sa tanan, kay nindot kayo ang saad sa Dios. Ato sang tan-awon ang saad sa Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Alang sa mga tao nga sama ni ining maong simbahan. Ang saad sa Ginoo mga kaigsuonan naa diri sa Jess. Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga bisan asa ka, safety ka. Dili ka ngay mabalag ka. Dili ka giyod pasagdan sa Dios. Bisan unsang klase nga mga pagsulay, safety kaayo ka. Mabiyahe, naamang kas biyahe, naamang kas trabaho, naamang kas negosyo, bisan asa ka, giproteksyonan kas Ginoo. Na may mga dagko gagmay mga katalagman nga dili masayran og may bawaan sa tao, pero sa Dios walay nalilong. Kabalo ang Dios kung kanus-a og unsa ang klaseng katalagman moabot sa kalibutan. Og sa diha nga moabot na wa pagani na mo kanang moingon tang masinatiis sa kalibutan, gilikay na ka. Pero ang gusto sa Ginoo nga kanang gipakita nato nga makakat-on ta kanunay sa pagtuman sa sugo sa Dios. Usa sa mga sugo nga gipakita gyud dinhi kining pulong pailob. So muni ang ato rong hisgutan usab mga kaigsuonan kay matud pa dinhi nga tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka. Kinig yung pulong pailob mga kaigsuonan. Mangutana ko ninyo kung unsa may mga gikinahanglan aron makapailob ka ug unsa may makatabang nimo makatabang nato aron naatay pailob. Siguro ang tubag gyud kasagaran Holy Spirit. Kay ang Holy Spirit mao may makahatag nato og kinaiyang mapailobon. Unsa pag mga makatabang
mga kaigsuonan ko sa Ginoo, unsa may mga gikinahanglan nga makatabang nato aron makapailob ta. Mga igsuon mo na pinaka-importante kining pulong makapailob na kay pagka mapailobon. Even gani sa pagpuyo, grabe ka importante ning pailob sa pamilya, sa magtiayon. Kining pailob importante kani siya. Walay mo dako nga problema, walay mo dako nga kaguluyang kagubot o guban pa kung maghari ang pulong pailob. Bisan sa magtiayon, bisag ang usa wa apan ang usa naa. Dako kay ni siyang makatabang kining kinaiyang mapailobon. Sa simbahan sad, dako kay ni siya kanang importante kay ning pulong pagka mapailobon. Mao ni nga ato nirong katunan mga kaigsuonan kon unsaon aron makapailob ka or unsaon aron naa kay kinaiyang mapailobon kanang makapugong ka. Mao nay usas mga kanang gikinahanglan gyud natong tukion. Una, ato sang hisgutan mga kaigsuonan ang mga pamaagi aron mahisama ta sa simbahan sa Philadelphia. Dili lang kutob kay muklimta nga kita, kundi ang buhat mismo, ang atong kinaiya, ang ato ang batasan, maoy mo, kumbaga musulti, musugilon nga sama kita simbahan sa Philadelphia. Una nga, pakita din mga kaigsuonan sa simbahan sa Philadelphia, aron mahisama ta, kupta na to ang pulong sa Dios. Kupta na to. Ang giingon din sa versikulo 8, nasayod ako sa imong binuhatan og nga may diyutay kang gahom. Gituman mo ang akong pagtulunan og wala mo ako ilimod. Ang atong buhaton mga kaigsuonan, kupta na to ang pulong sa Dios. Tipigan na to og wala tay laing sundon gawas sa pulong lamang sa Ginoo. Wala tay laing gamiton nga pamaagi gawas sa pamaagi sa Ginoo. Pamaagi mahitungod sa proteksyon, maunay pangitaon nato sa Biblia. Aron proteksyonan ta kanunay. Ang gipakita dinhi aron maproteksyonan ta og kanunay tang ilikay sa mga kadautan, katalagman, magmapailobon ta. Ang pulong sa Dios nagtudlo sa tao aron ta kanunay niyang ilikay, kinahanglan magpailob ta. So muna roy ato ang katunan unsaon aron na atay kinaiyang mapailobon. Kay mauni usas ato ang yung barugan, kuptan nga mga pulong sa Dios. Kinahanglan mo pailob gayud ta. Bisan unsa kalisod sa atong pagsunod sa kinabuhi ni Kristo, sa pagkinabuhi diha sa kamatuoran, gunitan og kuptan nato og barugan nato ang pulong sa Ginoo. Dili nato tugutan nga malimtan nato ang mensahe sa Ginoo. Ang pamaagi aron makabarog ta sa pulong sa Dios, kanunay natong reviewhon ang iyang mensahe. Kanunay natong pahinumduman ang atong kasing-kasing, ang atong una-una. Kanunay natong labason ang mga mensahe sa Ginoo. Munang sa tibuok tuig, gikan sa Enero, Pebrero, Marso, hangtod na po sa Nobyembre, Disyembre, 12 ka bulan sa matag tuig, ang mensahe sa Dios dili gyud na malimtan, dili gyud na masayloan. Padayon nang sangyaw. Kabantay mo mga kaigsuonan, ang pulong sa Dios ginatun-an gikan sa gikan sa ato ang pagdawat mga igsuon kus Ginoo, hangtod nga mobalik ang Ginoo. Pila ka tuig tang nangalagad, pero hinumdumi
sa taga-tuig, dapat kanunay natong ma-review ang mensahe sa Ginoo. Kay ang matagbulan sa matagtuig, dunay mensahe ang Dios. Kinahanglan ato na siyang i-review. Unya, damortang mag-review ana, ang pulong sa Dios imong mabati nga di siya magkadaan. Kanunay siyang bag-o. Dili gayud maluma kumbaga. Ang mga kanta nga sa kalibutan na may mga kanta nga lisod maluma pero timan malimtan ang mga kanta. Kailain naman pong generation pero kining Biblia di yun malimtan. Ang pulong sa Dios kanunay bag-o, dili yun na madaan mga kaigsunan. Og mahitabo lamang nga kanunay bag-o og dili madaan kung ang tao nga nagtuo kanunay siyang nagpahinumdom niini sa iyang kasing-kasing. Kinahanglan tun-an ni siya adlaw-adlaw ang Biblia. Unya buhaton gyud nato ang pulong sa Dios, dili lang kutob paminaon. Ang Biblia nagtambag mga kisunan nga kung igo ra kang maminaw og dili nimo buhaton, imong giilad ang imong kaugalingon. Og gipamulong usab sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa atong giingon kaganina nga ang tao nga igong maminaw apan dili mo tuman, dili mo buhat, usa siya ka taong buang-buang. Dili buang pero nagpakabuang. Manang wala gyud maani sa tao nga maayo, wa gyud maayong maani or wala maayong maani ang taong igo rang maminaw pero wala mo buhat. Like example, ang saad sa Dios mga kaigsunan, maubitaw na nayo sa kakanta mahitungod sa saad sa Dios. Kana bitang magmauswagon. Diha giklaro nga ang tanang saad sa Dios dunay pamaagi. Ang saad sa Dios proteksyonan ka, dunay pamaagi aron moabot kanunay nimo ang proteksyon sa Ginoo. Ang saad sa Dios luwason ka, dunay pamaagi nga gibilin ang Dios sa Biblia aron ang proteksyon or ang kaluwasan nga gisaad sa Dios imog yung masinatian. Matag saad sa Dios timan dunay pamaagi ang Dios. Og ang pamaagi nga ihang gitanyag aron ang saad sa Dios mo abot sa ato ang pagpuyo sa kalibutan, wala niya ni idalo, wala ni niya ihikaw, wala ni niya gitipigan or kambaga gitaguan. Iya gyuning pasabot. Like example, nagsaad ang Dios nga panalanginan ka. Kinahanglan makadungog kas mga pamaagi sa Dios aron mo abot ang panalangin sa Dios. Kanus aman ka makasiguro nga mo abot ang panalangin sa Dios sa imuhang balay, sa imong trabaho, sa imong negosyo, sa imuhang panudlanan. Kon tumano nimo ang pamaagi sa Dios nga naas balang kasulatan. Pero kung dili nimo tumanon, igo ra kang naminaw, igo ra kang nakakaton, wala nimo buhata, walay mahitabo. Dili gyud nimo masinatian ang panalangin sa Ginoo. Og narabay mga bantayanan kayo nga ilad pod nga murag panalangin apan dili di ay panalangin makaangin. Siguro like example, nangandoy kag negosyo. Unya wala ka mubuhat sa pamaagi sa Ginoo, gipadato pagyud ka. Wala pa ka mubuhat, gipadato na ka. Siguro mo ingon ka nga asamot na gyud mubuhat. Timan ini siya. Bisag unsay ipiyal sa Ginoo nga mga butang, salapi, bulawan, income, madako o gamay, timan ini. Bisag unsay moabot sa atong ginabuhi. Kung kining mga butanga masalapig bulawan, nahimo gani ning kapartner nato sa atong pag-alagad sa Dios. Kumbaga, nagamit gani nato ni sa paghimaya sa Dios, nagamit gani nato ni sa pagpangalagad sa Ginoo, mao nay tinuod nga panalangin. Pero kung nakadawat kag negosyo, nakadawat kag bulawan, bahandi, mga kabtangan, mga hayupan o guban pa, unya mauna nooy nakababag sa tawag sa Dios imong kinabuhi,
mao na hinuoy nakaulang sa gusto sa Dios nga imo siyang malagaran, apan dili ka kaalagad kay nabisi ka ni ini mga butanga, dili na siya panalangin. Kaya ang tinuod nga panalangin, magamay og dako nga butang nga moabot sa imong kinabuhi, basta nahimo ng instrumento or kanang kapartner nimo sa pag-alagad sa Ginoo. Like example, sakyanan. Itagaan kag sakyanan para magamit nimo sa mga lakaw sa buluhaton sa Ginoo, sa panginahanglanon sa buluhaton sa Ginoo. Mo na'y tinuod nga panalangin. Gitagaan kag mga hayupan na kay mga karabaw, baka, baboy uban pa. Unya nahimo ng katimbang aron na pagaan ang panginahanglanon sa simbahan o sa imuhang buluhaton nga gipiyal sa Dios imong kinabuhi. Mo na'y tinuod nga panalangin. Pero kung nagkadaghan ang imong hayupan, nagkadaghan ang imong mga kabtangan, nabisi ka sa pag-atiman ni ana, dili na siya panalangin. Usana sa mga butang, lingla. Usana sa mga butang nga makaangin sa kaluwasan nga imong nahuptan. Munang tambag dinhi mga kaigsunan kinahanglan magmabinantayon. Unsay giingon dinhi mga kaigsunan? Ingon dinhi nga sa bersikulo 11, muanha ako dayon bantay nga dili maunsa kanang imong gihuptan aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Importante kining pagbantay. Aron makabantay ta, kanunay tong reviewon ang pulong sa Dios. Kanunay natong pahinumduman sa ako nang gikaingon pahinumduman nato ang kasing-kasing atong nahuna sa pamaagi sa Ginoo sa mga pagtulunan sa Ginoo. Matag karon og unya dapat nag-review ta. Nag-examine ta sa atong kaugalingon. Sunod nga gikinahanglan aron mahisama ta sa simbahan sa Philadelphia kay una mga kaigsunan, barugan nato og kuptan nato ang pulong sa Dios. Ikaduha, paningkamutan nato ang pagtuman kanunay sa Ginoo. Bisan kung gamay ra kayo ang imong kadasig, timan ini siya. Bisag wala kay kadasig sa pagbuhat, apan kung imo nang ipadayon, magpabilin kang matinumanon sa Dios. Timan muani gayud ka ni ana. Kay dunay mga panahon mga kaigsunan, maluya ka, laayan ka sa pagbasa, laayan ka sa pagpaminaw. Mao nay time nga gisulayan ang imuhang pagbati, ang imong emosyon. Gisulayan ka kung unsa kung aron ka antigo kang mo balanse. Aron ka antigo ka nga mo manage sa imuhang emosyon, sa imong pagbati. Kinahanglan magpabilin kang magmatinumanon sa Ginoo bisan kung duna kay gamay nga kusog, duna kay gamay nga kadasig. Ayaw gyud tuguti nga kanang gamay nimong kadasig mahilis na siya. Ayaw gyud tuguti. Hinuon magpatakod ka sa mga taong dunay kadasig. Sa kunang gikaingon, ang agipo nga naay gamay nga kayo, mudako kanang kayo nga naa sa agipo kon ang agipo ibutang nimo sa daob. Pero kon ang agipo ilayo nimo sa daob, magkagamay ang iyang kayo hangtod mahimong agipong way kayo. So unsa may buhaton? Ipadayon ang pagpaduol nimo sa Dios. Ipadayon ang pakighigala sa mga taong tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo. Ipaduol ang imong kaugalingon sa mga taong seryoso nga nangalagad. Sa unsang paagi? Likay ang mga tao nga nagsangyaw apan ang binuhatan kalibutanon. Ang linihukan, ang imong makit-an, murag makasa na lang kag apil tungod sa imong makit-an nila.
kay maguol man ka, masakitan man ka. Kung masakitan ka sa mga tao nga nagwali o nagsangyaw o niya ang ilang linihukan, binuhatan, kalibutanon, nagpasabot na nga naani mo ang Holy Spirit. Buhi ang balang espiritu, kumbaga ang imong espirituhanong bahin, dunay kinabuhi, dili patay. Unya unsa may imong buhaton aron ang imong gamay nga kadasig, ang imong gamay nga kusog, ang imong gamay nga kanang nakatunan, makapadayon ka. Kinahanglan mga kaigsunan, makig-uban ka sa mga taong puno kanunay sa kadasig, na kanunay sa pagpangalagan. Unya ikaduha, kung naa gani kay nakita sa imong kaugalingon, ayaw gyud tuguti nga imo ning itandi sa uban. Magamay mang talento, magamay mang hiyas, magamay man nga mga kaibalo kaalam, or magamay man ang imong nahimo diha sa simbahan, ayaw gayod ni ikumpara ni bisan kinsa. Kay kung imo nang ikumpara, maloya ka. Maloya ka. Ang imong gamay nga kadasig, magkahilis na siya kung kanunay nimong ikumpara ang imong kaugalingon sa uban. Ang imong buhaton mauni, pasalamati kanunay ang Dios sa imong nahimo diha sa buluhaton sa Ginoo. Magamay magdako, importante na himaya nimo siya, na pasidunggan nimo siya. Unya sunod nga mga pamaagi aron makatuman gyud ka sa kabubuton sa sugo sa Dios. Gamita ang gamay nga abilidad, gamay nga talento nga naa nimo. Bisag gamay, timan pag imo nang ampingan, imo nang patubuon, dugangan ka. Munay naay parable si Jesus diha sa Mateo 25 nga kung imo ra gyung ampingan ang talento nga naa nimo, imong kumbaga imo ning gamiton para gyud sa Ginoo. Ang imong hiyas, ang imong abilidad nga gamay, gamita na para sa Ginoo. Timan kung kapiyalan kas gamay, piyalan kas dako. Mutubo gyud ka, muuswag gyud ka. Mao na nga ayaw gyud tuguti nga ikumpara nimo ang imong nahimo. Kung unsa may abilidad, hiyas, talento nga nanimo, ayaw gayod ni ikumpara ni bisan kinsa. Hinuon, magsugod ka diha sa gamay o gamita na para sa imong pag-alagad sa Ginoo. Kay kun imo manggunang ikumpara ang imong pangitaon katong mga taong sikat, mo mangita kag mga tao nga ningtubo na sa ministry, adto ka mo paipid-ipid, kabanday ka na unay mga Kristohanon nga asa ganitong mitubo adto dayon magpaipid-ipid. Nya katong naay mga simbahan nga napunos pagsulay, biyaan dayon, talikdan dayon, pasagdan dayon. Unsa may iyahang madawat sa panahon nga matubang siya sa Dios kung inana ang iyahang kahimtang, inana ang iyang kinaiya. Like example, kung usa ka Kristohanon, ang imong simbahan gisulayan pag-ayo, nagkalain-lain nga mga kalisod unya imong gibiyaan. Miadto dayon ka sa simbahan, murag hugyaw kayo ang pagpangalagad. Grabe kaboom ang pagpangalagad. Gibiyaan nimo ang imong katungdanan nga diha unta ka mahimong epektibo. Diha unta ka i-bless sa Ginoo. Muna nga kung duna kay gamay nga buluhaton, gamay nga hiyas, talento, abilidad nga gipiyal sa Dios imong kinabuhi, gamita. Gamita na siya aron mahimaya ang Dios. Sa imong paggamit, likay ang pagpangumpara ni bisan ang kinsa. Unya, timan ini, ang imong pagtuo sa pulong sa Dios, importante kay na nga magamit nimo na siya.
Bisag gamay pa kaayo ang imong nakatunan, gamay og diutay pa kaayo ang gahom nga nanimo o buti pasabot pulong nga nanimo. Pero kanunay gani nimo ning gamiton sa imong pag-alagad sa Dios. Hinumdumi na himuot ang Dios. Sumala siyang gipakita ni ining maong simbahan sa Philadelphia. So ang ato rong kit-an nga angay natong buhaton, mao ni, una, gunitan kupta nato ang pulong sa Dios. Sa unsang paagi, kanunay natong pahinumduman ang atong kasing-kasing. Kanunay itong reviewon ang mga pagtulunan, mga tambag, mga maymay, mga mensahe sa Dios. O niya, kanunay tang magtuon sa Biblia adlaw-adlaw. Buhaton na to ang pulong sa Dios, dili lang kay paminaon, o niya paningkamutan ang pagkabot o pagkinabuhi sa kaubuton sa Dios. Sunod, sumalas akong giingon, kinahanglan tumano nato kanunay ang Dios. Bisan sa gamay nga talento, abilidad, hiyas. Dapat diha ka magsugod. Kay kung diha ka nagsugod sa gamay, ug imong gigamit ka ng gamay nga naani mo, i-bless ka sa Ginoo. Pero kung dako kay kag tinguha, mo apilit din ka anang mga dagko kay mga grupo, mga ikigsunan, dili ka maka pangsyon. Mahimo ra kang manimbahay. Kung naa man gani buluhaton nga ipiyal, ang mahitabuan na dili mahimong epektibo ka tungod kay ang hiyas nga nani mo dili man igo sa maong buluhaton. So ana ra ka magsugod gyud kung asa, kung unsa ang gibutang sa Ginoo. Ampingin na siya. Sunod nga aron mahimo tang sama sa Philadelphia, barugan na to ang ngalan sa Ginoo. Muna nga nakita diha sa 8 nga ingon diha sa 8 nga ug wala mo ako ilimod. Kanus ama nato dili ilimod, or kanus ama nato posibleng ilimod ang atong Ginoo. The time of trials. Sa panahon nga dunay mga pagsulay, diha nato matugkad kung dili ba nato malimod ang Dios, or ato ba siyang mailimod. Kanus aba gilimod ni Pedro si Jesus sa dihang miabot ang mga pagsulay. Pero nakanindot ni Pedro, mao ni, bisan tuod nahitabo ang gipamulong ni Ginoo sa iyang kinabuhi, ang nakanindot kay naasay kasing-kasing nga mahinulsolon. Kung doon na may mga kapakyasan sa imong pagpangalagad, wala magpasabot nga wa na kay paglaom. Wala magpasabot nga dili na kagamiton sa Dios. Timan ini, kung doon na may kay makitaan nga kapakyasan sa imong pagpangalagad sa Dios, ayaw kaluya. Ayaw kadiskurahe. Hinuon seryosoha ang pagpangayog pasaylo, kanang pulong paghinulsol kinahanglan imog yun ng paningkamutan nga makita nas Ginoo. Sama ni Pedro, sa dihang naghinulsol siya, wala na siya mubalik, mga kigsunan, wala na pod siya baliki sa mga pagsulay. Ang tao nga dili maghinulsol, musamo tinuon ang iyang mga pagsulay. Pero ang taong mahinulsolon, mawa ang pagsulay, mupuli ang panalangin. Kinahanglan barugan nato, mga kaigsunan, ang ngalan sa Ginoo. Una, natong buhaton aron barugan nato ang ngalan sa Ginoo, kinahanglan
barugta sa atong pagtuo sa iyang mga pagtulunan. Ang iyang mga pagtulunan maoy atong barugan, maoy atong ikinabuhi, dili nato ibaliwala. Ug diha sa mga pagtulunan ni Jesus, ug mga sugo ni Jesus, na ay mga masinatian natong mga paglutos, na ay masinatian natong pagbaybiay, mga paghulga, pagbugal-bugal. Ayaw gayod padala. Kay dili na makaunsa nimo bisag unsa pa na kaklase nga pagbugal-bugal, pagbiay o pagpanghulga. Di gyud na. Usa nga imuhang buhaton pailob lang. Sa ako nang gikaingon kaganina, unsa may makatabang nato aron makapailob ta? Unsa may gikinahanglan nga ato ang kanang ampingan, tipigan? Siguro sa inyong nauna maingon dayon nga balang espiritu. Ako lilion sa makadiot ang inyong mga mensahe matud pa ni Josephine Ugos. Maayong gabi Pastor Gideon, God bless sa tanan. Okay. Maayong gabi isad. Unsa may mga gikinahanglan aron makapailob ta? Unsa may mga gikinahanglan aron makapailob ka? Sa ako ang nasinatian nga mga pagsulay, ang akong nakita nga nakatabang na ako aron na ako'y pailob, ako nang i-share ninyo. Kanang sa tanan nga mga tao nga gigamit aron ko sulayan, ang akong gipaningkamutan mao ni, wa ko'y saligan. Wala ko'y laing saligan. Dapat di ko musalig sa kwarta, dapat di ko musalig sa bugado, dapat di ko musalig ni bisan kinsa. Wala ko'y gisaligan. Speaking about armas, dili ko musalig. Kay usa sa makapawagtang sa pailob kung doon na kay saligan. Naay mga tao nga gamiton aron kasulayan o niya musalig dayon kas armas, musalig dayon kas mga abogado, musalig dayon kas imong kwarta, mahilis mawagtang ang imong pailob. Di ka kapailob. Nya dito na ka makahinumdom sa pailob siguro kung naa kas grabing kalisod. Or either hospital bilangguan. Maura man ay kasagaran pinakalalom nga kalisod sa kinabuhi sa tao. Prisuhan, hospital. Isa pa makaamgo, adunay mga tao matud pa ni Solomon nga isa pa makaamgo kung makaagi na siya mapait nga masinatian. Daghang kayo mga tao nga tuan na nakaamgo dito sa prisuhan. Kabantay mo anang mga taong maldito nga dunay sila gisaligan, ibartolina sila, kanang di na sila kalihok, diha na sila kaamgo, diha na sila mabag-o. Kumbaga, mahurot ilahang kaisog. Daghang kay mga tao nga grabing suga tungod kay dunay gisaligan. Pero sa diha nga sulayan ka bisag unsang klase nga mga pagsulay, ayaw gyud tuguti nga duna kay saligan. Gawas lamang sa Dios. Ayaw pagsalig sa bisan kinsang abogado, ayaw pagsalig ni bisan kinsang kwartahan, ayaw pagsilig ni bisan unsang armas, kay makapawagtang nagpailob. Mawa ang kanang pailob nimo pagka mapailobon. Nya kabalo ba ka kung wa na kay pailob, dali na kang makakita og pagsaway. Ang mahitabuan na mura na kag sikinsa para sa mga tao. Mura na kag sikinsa sa imong mga magwawali. Mura na kag sikinsa sa mga taong nagtudlog naghago nimo kung mawa kas pailob. Pero kung naa kay mapailobon, makaalagad kas Ginoo. Tun-i kanunay ni mga igsuon. Tun-i. Kung duna kay kwarta, gipauswag ka, gipadato ka, ayaw na gamita
para ludhan kas mga tao. Ayaw na gamita para daygon kas mga tao. Kung gibless ka, i-apply ni, keep silence sa bisan unsang mga pagsulay. Ihilak na sa Ginoo. Ayaw gayud tuguti nga muduol ka sa mga butang nga kaya nimong paliton, kaya nimong gamiton para pagsukol sa pagsulay. Wala tay butang nga kanang angay gamiton sa panahon nga sulayan ta. Gawas lamang sa pailob. Gawas lamang sa pagpaubos. Ang pinaka-importanteng hinigiban, the time nga sulayan ta, sulayan ka, kining pagpaubos o pagpailob, maoy number 1 o wala nay laing. Hinigiban, aron malipay ang Dios, aron luwason ka, aron saaran ka sa Dios, aron pauswagon ka sa Dios. Pero kung kay gamay nga nabuhat, mura na kagsikinsa, na kay nahimo, gikumpara dahil ni musuban, mga igsuon, timan ini siya, ang atong Dios nga atong gilagaran, dili sa tao, nga malimot sa iyang pulong. Dios siya nga dili malimot sa iyang mensahe. Ang gipamulong sa Dios, ang magpataas, ipaubos. Apan ang magpaubos, ipataas. I-apply ni siya. Bisan sa inyong pamilya, bisan sa inyong simbahan, bisan sa inyong trabahoan, mapanegosyo, mapatrabaho, bisan nasa. Ayaw gyud tuguti nga doon na kay saligan. Ayaw gamita ang bisan unsang butang nga naas kalibutan, makwarta, maarmas, maabogado ug uban pa. Ayaw na gamita kay mahimo kang hambugiro ana. Hadloko nimo ang mga tao mura kag sikinsa. Sa takna nga mobalik ang Ginoo, inigtan-aw niya nimo ang gibuhat nimo ngadto sa imong sigatao, maunay imong anihon. Pero bisan kung naa kay kwarta, manaa kay abogado, manaa kay armas, ug bisag unsa nga naa nimo, wala ka mosalig ana. Wala nimo na gamita kay ang imong gisaligan ang saad sa Dios, ang pamaagi sa Ginoo. Mga igsuon, sa panahon nga moatubang kaniya, i-welcome ka. Maluoy ang Dios nga makakita nimo. Maluoy ang Dios nga makakita siya nimo, i-welcome ka. Kay ang taong mapaubsanon, ang taong mapailubon, mga kaigsunan, kaluy-an gyud na sa Ginoo. Timan ini siya. Muna kung damor gani kang panalanginan, damor kang gigamit sa Ginoo, keep silent. Alagari ang Dios. Alagari ang Dios sa unsay naa nimo. O gamitan na aron mahimong instrumento aron ang mga tao mabago. Likay ang mga taong nagpagamit sa dawtan. Likay ang mga taong nagpagamit ni Satanas. Hinuon, bisag ikaw usa, timan di kabiyaan sa Dios. Pailob lang, paubos lang. Maunay usas mga ikinahanglan gyud. Sayon kayong moingon nga ang pailob aron makabaton kog pailob paharion ng Holy Spirit. Pero bantayanan kayo. Basig kutob ra nas istorya. Gamay ra ang imong nahimo sa ministry, mura ra kag sikinsa.
Pila lang ka mga tao ang imong nawalihan, mura nagagsikinsa. Wa pa gani kay natukod nga simbahan, mura nagagsikinsa. Wala pa gani kay gitudloan, gihaguan nga mga tao, mura nagagsikinsa. Unsa pagkaha kung doon na kay abogadong mga armas guban pa, labaw pa kang buaya. Mao na nga, mga igsoon mao ni, bisag unsa ka kadato o kakwartahan o kadunahan, ipataas kanunay si Jesus. Dalha kanunay ang ngalan ni Jesus. Gamita kanunay ang kinaiya ni Jesus. Ang pinaka-tips mga kigsuonan aron may sama ta sa Philadelphia mao ni, kung gipadato ka, diai ang imong pagkadato. Wala magpasabot nga ibaligya imong pagkadato, magpakapobre ka. Wala. Ayaw ayaw gamita ang imong pagkadato. Pagpaubos. Si Jesus, Diyos siya. Pero wala siya magpabiling tupong sa Diyos. Ingon siya dito sa sulat ni, kaninindot kay ni siya nga tambag ni Pablo, mga kaigsuonan. Dire ko gidala gyud sa Ginoo the time nga gisulayan ko. Diha sa Pilipos kapitulo 2. Ingon sa dinhi, busa kon nakapalig-on kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo, og nalipay kamo diha sa iyang gugma. Kung may panaghiusa kamo diha sa espiritu ug may gugma nga og kaluoy sa usa-usa, awhagon ko kamo sa pagbaton sa managsamang katuyuan ug gunahuna ug sa samang gugma aron mahingpit ang akong kalipay. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga patinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos hinuon kamo og isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Kanang isipa ang uban mas maayo kay kaninyo. Ayaw pakiglalis. Kung dunay mga tao nga imuhang rebukeon sa pulong sa Dios unya makiglalis, ayaw na pagpakiglalis pag-usap. Palayin ang tawhana. Kay wala kay ganti nga madawat ana. Namagoy mga taong murag sikin siya. Rebukeon, mo rebuke pod. Ayaw rebuke ka ang mga taong mo rebuke pod. Kay ang tinuod nga mapaubsanon, madinawaton. Ang taong mapaubsanon, mga kaigsunan ko sa Ginoo, kaantigong mamalandong. Madinawaton, kumbaga. Munang diha sa social media na ay mga tao, mga pastor nga maayong muwali pero ang aksyon likoy na. Na ay mga panahon, mga kaigsunan, mag-ampo ko nga murag makakomment na gyud ko. Naging mga panahon di ko kapugong pero mag-ampo ko nga Lord pasaylo ako. Unang ako ang gibuhat, likayan nako ang mga tao nga sama ni ana. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. So ingon din mga kaigsuonan nga pag tinabangay ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa inakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos hinuon kamo gisipa kanunay ang uban, kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Ayaw pakiglalis. Namagay mga tao nga ngilngig. O niya, ayaw pakiglalis. Pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakaayuhan. Angay hinuon, angay ninyong tabatunan ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Hesus nga mao kini. Bisan siya Dios. Kumbaga, bisan gipanalanginan ka, bisan gipadato ka. Inani ni siya, bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Kung ipadato ka, ayaw ipakitang dato ka. Ayaw ipakita nga kanang abilidaran ka.
Hinuon gamitan na siya para pagdasig sa uban, gamitan na siya para pag-alagad sa Ginoo. Wala siya magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingon, kabubuton gibiyaan niya kining iyang katungod og nahimong usa ka ulipon na tao siya sama sa kasagarang tao, nagpaubos siya nga masinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa kamatayon dito sa krus. Kay ang tao manggod nga naipailob, siya ra gyud ang magkatuman, siya ra gyud ang makasunod, siya ra gyud ang makabuhat sa kaubuton sa Ginoo. So pinaka-point mga kaigsunan nga gusto sa Ginoo nga atong makatunan mao ni, aron naatay pailob, ayaw gyud tuguti nga dunang kay saligan. Ayaw saligi, ayaw na usapon ni kanang naakay nabuhat. Ayaw gyud pagsalig sa imong nabuhat. Mura manggod ka kung mura manggod ang tao gud kung naa say nabuhat unya magsalig na sa siyang nabuhat, ipangumpara niya ni uban. Munang sa mga nasinatian nako nga mga pagsulay, ang ako ang nakatunan mo ni, pailob, paubos. Ibaliwala na kung walang-wala ko. Aw kanang ipakita na kung walang-wala ko. Dili na ko kaya. Mas abilidaran sila. Mas mangayo kog kaluoy. Mas mura bitaw ka nang nagkurog ko. Parang inana. Kay makit-an gani kas Ginoo nga gipaubos nimo ang imong kaugalingon, ibayaw kaniya aw kanang ipataas kaniya, tabangan kaniya, i-bless kaniya. Unang ina imong tapad, ayaw paggara-gara sa imong pagpangalagad, ayaw paghinambog, ayaw ikumpara ang imong nahimo ni bisan kinsa. Labi na sa imong pastor nga nag-atiman nimo. Labi na sa imong pastor nga naghago pag-ayo nimo. Kung duna kay nabuhat sa imong simbahan, ayaw na ikumpara sa mga nabuhat sa mga taong naghago nimo. Kaya mahitabuan na mawa ang imuhang pagkamapailubon. Mawa ang imong pagkamapabsanon ug mahimo kang hambugiro nga tao. Unya timan ang magpataas ipaubos. Di ka kabantay nga ang butangan na animo kuhaon noon as Ginoo. Pero kung magpabilin kang magpaubsanon, ang giingon din magpabilin kang mapailubon, mapabilin kang mapabsanon, ilikay ka. Kumbaga, ang Ginoo mo'y mangitag pamaagi, ibalhin ka ug didto kaniya panalanginan pag-ayo. Ilikay kas mga taong toxic sa kanabitang sa pagpangalagad nga maibabag sa panalangin. Kay ang mga tao nga kung dili magug ka ilikay, kung naaragyampo kas mga tao nga mapahitason hambugiro, kung bubuan kas panalangin sa Ginoo, ilugo na. Dili ka ikaw mo'y makagamit ana, pag dili ikaw mo'y makagamit or dili nimo na magamit sa pag-alagad nimo sa Dios. Ana nga, ang Dios, doon na siya ipagtudlo, ayaw ihatag ang perla sa baboy. So siya mismo maghimog pamaagi, mga lakang, nga dili niya i-release ang panalangin, samtang sa imong pagpangalagad, doon na bagkay mga kaubang, dili ang ngayang panalanginan. Hawason yun ka, kumbaga limpyuhan ka, hawason ka. Unang, ayaw katingala nga nung dunay mga taong mawa sa imong pagpangalagad ug doon na po'y mga taong moabot sa imong pagpangalagad. Ayaw kawili. Ayaw kawilihi ang mga taong gikuha sa Ginoo diha sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Kay gilikay ra ka ana. Mao nay giingon dinhi nga ilikay ko ikaw sa mga katalagman nga moabot sa kalibutan. Kailanlain ang mga katalagman. Dili lang physical, material, mga kaigsuonan. Also, emotional and spiritual. Muna nga, usas pinaka
Kay gyud ani Yahweh bitaw kana mang pagpailob. Kay di man gud ta katuman sa gusto sa Ginoo kung di ta kapailob. Mao na nga atong ako ang giampo sa Ginoo nga Lord, tagai kog mensahe nga aron makakat-on mi sa pagpailob. Kay kanunay naman namong nakatunan nga paharion ang Holy Spirit. Kinahanglan na magpapuno kanunay sa Holy Spirit. Samtang na malandong ko, gidala ko sa Ginoo sa mensahe nga kung doon na kay saligan, bisag kapila pa ka magpapuno sa balang Espiritu. Kung doon na kay saligan sa imuhang kinabuhi, like kwarta, abogado, armas, uban pa, dili ka makapailob, dili ka makapaubos. Hadlokon nimo ang mga tao. Hadlokon nimo ang mga tao. Pero kung wa kay gisaligan, wa kay giila, or wa kay gisaligan sa imong kinabuhi, gawas lamang sa Dios. Magpakiluoy ka. Og sa dihang makitaan ka sa Ginoo nga nagpakiluoy ka, maluoy gyud ang Ginoong magtan-aw nimo. Timan ini, i-bless ka sa Ginoo. Muna nga, mga kaigsunan, uni akong advice, kabalo ko nga gikan ni sa Ginoo. Kung gipadato ka, gipauswag ka, paubos og maayo. Kung dunay mga taong musulay nimo, pagpakiluoy. Ayaw paghari-hari. Pagpakiluoy. Pagpaubos. Kay kung maingong kang magpaubos ka niya paghari-hari. Muna nga katon ni siya. Bisan sa imuhang pamilya o sa imong mga kaila na maghari-hari, ipakita nga maay sila. Ipaubos ra gyud imong kaugalingon. Pero mao ni buhata, i-distansya imong kaugalingon. Ayaw pakikuyog sa mga taong hambugiro. Ayaw ipakikuyog sa mga taong magpakita nga sila'y maayo, o ni ikaw dili maayo. Kinahanglan ilayo nimo ang imong kaugalingon. O niya ayaw tuguti nga duna kay saligan. Gawas lamang sa Ginoo. Mao ni usas mga gikinahanglan gyud natong i-apply. Unya ayaw undangi ang batasan sa pag-ampo. Kanang batasan sa pag-ampo dapat nabatasan nimo na siya. Kumbaga na lifestyle na siya nimo kanang pag-ampo. Pangitag lugar nga ikaw ra og ang Dios nga mag-ampo ka, makigsulti ka niya, magbasa kag Biblia, mag-awit ka. Seryoso ha ang imong pag-ampo sa Ginoo. O niya tun-i kanunay ang pulong sa Ginoo. Og ako ni siya nga mubalik ko mga kaigsunan kay ako aning bugaw no sa ning iro kay nagsige man pug aw mga kaigsunan dres kilid. Ako rin pa sudlon na ato ang kantang awit makalangit. Unsay mga utang na imong inampingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nakapuliti, bisan unsa takadado tanan imong yaan, yutag balay og salapi iniawayan lang. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo,
ta. Aglihi ang Biblia aron masayod ka na ang gabuhat mo. Duha ka dapit iandam niya, langit o inferno. Pabilion ka niya ug ang binuhatan mo. Maoy mo saksi kung asa ka, samtang buhi ka pa. Langit mao'y pilian, samtang buhi ka pa. Langit siguruhan. Og hey Atawan pa, makapilit pa ka. Biblia basaha, mga wali paminawa. check. Gamiha Okay, mayong gabi Mary Jane Kalimot Jimena. Amin, Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo nga nakahatag maayong pagtulunan. Mayong gabi sa ato makigsunan nga nanukadya sa kanang Danau, Danau. Relate kaayo ko ang imong mensahe. Salamat sa Ginoo. Si LG Rodriguez Kade, salamat sa mensahe pulong sa Ginoo. Si Paps Gilon Garces, dalaygon ang Dios dili jud ta angay magsalig kung unsay naa nato aron ta makabalo sa pagpaubos. Og yun ay pinakaimportante. Kung niabot kaniadto moabot ang imuhang kanabitang daghan gang mga kwarta, kabtangan, ayaw gyud na gamita. Para ayaw gyud og salig ana. Gawas lamang sa Dios. Ayaw pagsalig bisan gani sa imong mga amigo. Bisan kadaghan ang imong kwarta o negosyo ka. Ayaw gyud pagsalig ana. Saligi ang Dios. Kay siya ang makakuha ug siya pod ang makapabuhi sa ato ang kinabuhi. Mayong gabi ni Jennifer Cabasa Cabrera. Si Jennifer Cabasa Cabrera matod pa amen. Maayong gabi sa tanan. Salamat sa mensahe Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios. Si Pastor Eliser Godines tinuod kaayon Pastor. Salamat kay sa Ginoo. Og tinuod kaayo kay kung naatay saligan like armas or kamao na mo maningamot o karate, no? Mangarate, magsalig na hibaluan, lisod na ang pagpaubos kay naamay na hibaluan. Nindot kayo ang mga mensahe karon nga ato ang nadunggan. Mao ni ako agyong giampo karon kaganina mga kaigsunan nangayo gyud ko og mensahe nga Lord. Giyahi ko kun unsaon aron makapaubos mi. Naside mi nga ang balang espiritu maghari na ang pailob. Lamang daghan kayo mga tao nga mo angkon nga puno sa Holy Spirit pero imong makit-an kita mismo makakita hambugiro na kaayo. Mao bitaw nang sa panahon ni Moses, moingon pod ang mga tao sila si Datan, si Korah nga moingon sila nga kinsa man tos Moses, katuo ra to nga siya ray gi pakig-istoryahan sa Espiritu sa Dios. Sila si Datan, si Korah, kanang nasa Numeros 16. Nagtuo po na sila nga nakaalagad og Dios. Ilang gikumpara ilang kaugalingon nga gigamit po sila sa Dios. Murag ilahang gipagawas ba nga oy si Moses ra di ay nakaalagad og Dios, kami di ay. Mao na nga kung inana nga to ang pagpangalagad, sige tag pangumpara, mahimo kang hambugiro ana. Ayaw gyud ipangumpara. Nya pasalamati ang Dios sa imong kinabuhi. Sa imong mga panalangin nga naangkon. Chari Asindelia Liaging, salamat sa pulong sa Dios pagpausod from Davao. Unsa ang buot ipasabot nga kanunay man magdamgo Bulawan. Salamat sa pagpasabot, Pastor. Kanang magdamgo kag Bulawan, daghan kaayo mga mensahe depende na sa kuan kanang istorya sa imong damgo. Ang depende ra gyud na
kung magsigi kag unsa man gyud nga kahimtang sa imong damgo, kay daghan man gud nga kanang buot ipasabot anang bulawan. Number 1, oras. Ang oras o panahon sa imong kinabuhi, equivalent na siya sa bulawan. Kanang naa pa kay oras. Ang bulawan, naghisgot po na sa kaimportante bili sa usa ka kinabuhi sa tao. Muna nga, depende na siya sa istorya sa imuhang damgo. Si Japit Rodriguez Cabrera watching from Dumaguete City. Maayong gabi. Maayong gabi ninyo diha. Roel Lacson, salamat. Si Gregorio Kiring, maudyod pastor, salamat jod. Si Maria Hilin Hamil Ngoho, maayong gabi pastor, salamat sa mensahe nga pinaagin nimo, nakapahinomdumi nimo. Relate jud ko ni pastor, ni pastor. Salamat sa Ginoo. Importante kanang kita mo'y gisulayan. Dili na tutugutan kita mo'y instrumento aron manulay. Dunay pangutana kaganina mga kaigsunan nga bahin sa kinibitang time sa Old Testament ug time sa New Testament. Ang Old Testament under the law ug New Testament under sa grasya. Ang pangutana, ang under sa law imong makit-an kanunay mapatigbabaw ang pulong paghukom. Ang under sa grasya, dili na nimo makit-an nga dunay paghukom. Matud pa sa nangutana, tinuod ba nga dili nakakahukom sa ilalom sa grasya? Ang tubag yun sa Biblia mga kaigsunan, depende. Depende na siya. Di wala kay katungod sa paghukom sa mga taong naa sa gawas. Like example, dili pareho nimong simbahan, dili pareha nimo og kanang karatula kumbaga, dili nimo kauban. Pero kung ikaw mo'y nagdumala, unya naamoy mga kauban diha sa simbahan, nga dili maminaw sige rag pagpakasala, doon na kay authority sa paghukom. Si Apostol Pablo, doon na siya'y sulat nga nagsulti, nga wala siya'y authority ni katungod sa paghukom sa mga tagagawas. Pero doon na siya'y authority o katungod sa paghukom sa kaugalingon niyang sakop. Sumala sa giingon sa kasulatan, papahawa agikan sa inyong pundok ang taong dautan. So the time sa grasya, kung dunay tao nga magpabilin sa pagbuhat og dautan, pwede kang makadesisyon nga di mo na siya padalaon. Kay kon nagpadayon siya sa pagbuhat og dautan, unya sige ra po siya dumala sa buluhaton, maangin mo ana tanan. Maangin mo ana. Muna nga ang usag yun sa mga tambag diha sa grasya, dapat ikinabuhi gyud ang pagtulonan sa grasya. Ug dili lang kay ang nagdumala ang magkinabuhi, kundi ang tanang sakop sa simbahan magkinabuhi sumala sa mensahe sa grasya. Dili lang ko kay mo taas og pakiguban sa ato nga programa kay ugma alas 4 mo sayo kog biyahe. Salamat ko sa Ginoo nga naa ko'y hawlingan. Unya may nalang pod para sa among panginhanglan. Gitagbo ra pod gyud sa Ginoo ang among panginhanglan. Kay makahawling ko, naara pod gyud ko'y gagmay nga income. Nga magamit ra pod sa among mga gikinahanglan labi na pod sa mga lakaw, biyahe. O gani akong ipasalamatan ang Dios kung wala pa muulan kagahapon, makapadeliver na ta sa kanabitang para sa flooring
akong nakita nga gauban kanunay ang Dios sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Gauban ang Dios nimo. Gauban ang Dios nako nimo ug kanatong tanan. Usa nga mensahe nga gusto sa Ginoo nga dili nato malimtan. Pagpaubos lang. Pagpaubos. Siguro dili lang ko mo dugay lamang mo awit lang usa ko dire. Awit lang asa ko dire before ko manamilit. Sige, ako sining basahon ning uban. Carmela Mabini, evening pastor, sakto jud kaayo ang Ginoo radjod atong saligan. Yes, di gyud ta mo salig sa bisag unsa ug unsay naanan to. Di ta mo salig. Glory Donaire Fortuna, salamat kay pastor sa pulong sa buhing Dios nga imong gi-share karong gabi na. Unya si Merly Garganera, maayong gabi. Gina Kamahalan, wala jud tay mahimo pastor kung wala ang Ginoo. Mao nga magpaubos gyud ta. Bisag naa kay gipanalanginan kapag ayo, paningkamuti ang pagpaubos. Ayaw gyud tuguti nga musalig na kas imong panalangin or musalig na kas naani mo. Bisag unsa pa katalinta kanang naay talento, hiyas, abilidad, ayaw na saliki. Kay pwede na kuhaon sa Ginoo. Anytime pwede na kuhaon sa Ginoo. Ang imuhang kadasig, ang imong kalipay, mupuli din ng kaguol, kagubot, pagdumot, uban pa. Muna nga paubos lang. Unya ang magpapaubos makalahutay. Moawit sa ako niya, kuyogi ko sa pag-awit sa dili pa ko manamilit. Kinabuhita dunay nag-atima dinhi sa kalibutan, kita gibantayan bisan sa kalistanan, bisan sa katalagman. Ikaw ug ako nakalaban. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay. Kang Hesus, ikaw ako makapahulay. Kang Hesus, ikaw ako makapahulay. Ayaw usigi, ayaw gyud sayangi ang nagsakripisyo nga ikaw mabag-o, ka ikaw gigiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalangitan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud
pagyud kita kanunay kang Sus. Ikaw ako makapahulay kang Sus. Ikaw ako makapahulay. Busa padayon ta sa pag-alagad niya, diha sa pagsimba. Magkahiyo sa kita, dili na to kalimtan, magtinabangay kitang tanan. Buhat nga maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Sus. Ikaw ako makapahulay kang Sus. Ikaw ako makapahulay. Dihara kita kang Hesus mga kigsunan makapahulay. Pero kung na kay saligan, di ka kapahulay ay. Kung na kay saligan nga mga butang, mga tao, di ka kapahulay. Pero sa Ginoo, tamo salig, magkapahulay ka. Ato ang hinumduman, tanang mga saad sa Dios, dunay pamagi. Magpauswagon ka. Nagkabalo ka ba sa mga saad niya? Adunay pamaagi ang mata isa. Gitunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi daas Biblia? Karon nasayran mo, gibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan gyud ka pirmi kaysa Dios nga paagi. Magmauswagon gyud ka sige. Ayaw pagsunduga nga tao gatuura, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makaangin, pero ikay magtinarong ang atong Dios malipayon. Honong na sa pagpakasala, pag-alagad tarungon, aron ka padatoon. Pag-alagad tarungon, aron ka pauswagon. Nagkabalo ka ba sa mga saad niya? Adunay pamaagi ang matag isa. Gitunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi na as Biblia? Karon nasayran mo, gibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan gyud ka pirmi kaysa Dios nga paagi. Magmauswagon gyud ka sige. Ayaw pagsunduga mga tao gatuura, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makaangin, pero ikay magtinarong ang atong Dios malipayon. Honong na
pagpakasala, pag-alagad tarungon, aron ka padatoon. Pag-alagad tarungon, aron ka paoswagon. Nay nag-request ka ganina mga kaigsuonan, Kristohanong batanon para sa mga batanon inyo ni. Mga Kristohano nga mga batanon, adunay hingibogon, dili man sab hingingon. Apan ayaw kaloya, si Jesus maoy unaha, kay giandaman ka para si mong gugma. Munang patambag yun, samtang gawas nun pa, ayaw pagtago-tago, papagmamakonsultahan. Ang pastor mo tambagra, sumala sa Biblia, kay ang kaminyoon panulundon. Sa mga batanon nga nag-una-una, tuni ang pagpuyo sa dili pamagminyo. Ila-ilaha kilatisa, kung nahigong mabagyot ka, aron makaantos ka kung kamuna. Munang patambag yun, samtang gawas nun pa, ayaw pagtago-tago, papagmamakonsultahan. Ang pastor mo tambagra, sumala sa Biblia, kay ang kaminyoon panulundon. Sa mga wapay uyab nga mga batanon, ayaw pagsuway-suway, aron dili ka magmahay. Kay ang kamatuoran, ikay giandaman, nga maoy makauban hangtod katapusan. Munang patambag yun, samtang gawas nun pa, ayaw pagtago-tago, papagmamakonsultahan. Ang pastor mo tambagra, sumala sa Biblia, kay ang kaminyoon panulundon. Pero tindaghan na ro mga batanon, mga kaigsuonan, wa gyud matarong ilang pagpuyo. Kay nag-una-una, nabuntis, nakapabuntis. Unya, napaday siya gikaibgan. Napaday siya gugmas uban. Ang pamilya wala maplastada, napiktuhan ang ginikanan ug ang simbahan. Pero ang unang napiktuhan ang ngalan sa Ginoo. Kay kon ang usa ka tawo mo claim Kristohanon, apan ang kinabuhi kalibutanon, ang gipakulawan ang atong Ginoo. Mao na nga mga ginikanan, dili na to undangan paggiya og pagpangulo ang atong mga kabatag-kabataonan. Dili na to sila pasagdan. Ato silang panguluhan sa pagdumala sa ilang pagbati og sa ilahang kanang gugma. Kinahanglan ato silang himuong higala, amigo, para kung doon na may mga panahon nga maibog na ang atong mga anak, wa sila laing suginlan kitang mga ginikanan. Kay amigo man nato sila. Ato man silang higala. Muna nga sa mga ginikanan, higalaa og amigaha inyohang mga anak. Para kung doon na sila
kana bitawng na sila silang pangidaron nga mubatig kaibog, mubati og gugma, kitang maginikanan mo'y una nilang sultihan para makatambag ta. Okay. Para makatambag ta mga kaigsunan sa ato ang mga kabataan. Oras ato ang programa alas 10:10 na. Unya ambota sa dili pa ta manamilit. Unya before ta mo ampo atong awitan ng Ginoo. Sukat pa kani adto giubanan mo ako, sukat pa kani adto giatiman mo ako, bisan pa sa katalagma, bisan pa sa kalisdana, diluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunong mong gugma, nagadasing nagaliw sa pagtuko, sukat pa kani adto iubanan mo ko, sukat pa kani adto iatima mo ko, bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunongon mong nagdasin, nagalikon sa pagtuko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay gyong maunongon, hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus, dawata ang mga halat ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay gyong maunongon, hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus, duwata ang mga halat ko. O Jesus, duwata ang mga
Amahan na mo nga Dios, magkagagahom niya kami o Dios. Nagpasalamat ta usab kanimo sa paghatag nimo kadaog kag kalampusan sa pagkat-on namo sa imo mga pulong. Among nahinunduman nung nakatunan ang mga pamaagi ug among nahinunduman o Dios ang imo mga sahan. Salamat o Dios nga imo kaming gidasig gulig-on sa pagpadayon sa pagkamapaubsanon, pagkamapailubon nga mao Yahweh aron kami magmadaogon, nga mao Yahweh aron kami imuhang ipataas, aron imuhang pasudlon sa dapit nga wanay katapusan. Amahan, salamat o Dios bisan pa sa among pagpamahulay. Padayon mo kaming ubanan o proteksyonan, padayon mo kaming panalipdan. Salamat o Dios sa imong pagpanalipod o patiman ka namo. Pagtagbo sa tanan namong gikinahanglan, bisan pa sa tanan ako mga kaigsoon mo katawhan nga naa karon sa nagkalaing mga nasod, nagkalaing mga lugar sa Pilipinas. Amahan, i-bless sila. Himua nga kami tanan matinud-anon sa pagkinabuhi sa imong mga pulong, kay diha sa pagkamatinud-anon among mabatig masinatian usab ang imong pagkamatinud-anon. Kanunay kang nagpahinumdum ka namo kung unsay among gipugas ug unsay among gibuhat, mao'y among madawat. Salamat Lord nga padayon kang nagdasig ka namo aron magpugas kamig panalangin sa ingon mo ani kamig panalangin. Salamat Lord nga magpugas kaming malipayon aron kami mag-ani nga malipayon. Salamat Amahan sa imong pagtudlog pagpahinumdum sa mga pulong nga maugay ang gikinahanglan sa imong pagpuos kalibutan. I declare blessing sa matagos sa in Jesus name. Amen. Okay, amen. Kini yung igsoon Pastor Gideon mo ingon usab sa tong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night og dalaygon ang Dios. Magpanalangin ka ng tanan.